Kanang klaro lang ba kinsa may gyud nag-ingon nga Katoliko ang simbahan ni Jesucristo? Si Kristo o si Ignacio? Kay kung kining AI ang atong basihan, si Ignacio may kuno nag-ingon. Kung Biblia pud ang atong basihan, wala man mag-ingon si Jesucristo. Kining poster aning kining klase nga video ba, murag nag-post siya nga wa siya kasabot kung unsa iyahang gi-post. Naay mga termino nga gipanglitok nga dili mahaom or dili haom dito sa naa sa iyahang gitawag og hunahuna. Ang question niya, kinsa ba gyud nag-ingon nga ang simbang Katoliko gitukod ni Kristo, si Kristo ba o si Ignacio? O niya ang gi-quote niya nga tawag ining AI unsa ba to? Ining iyang dokumento daw kuno nga iyang gi-quote nga si San Ignacio ang pinakaunang migamit sa term nga Catholic. Ambot yun sa kanya pag-reconcile ng naa sa iyang gitawag og panguna-una no nga kana bang term Catholic, termino lamang kana nga unang gilitok ni San Ignacio para sa simbahang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Ngano man kay ang objective ni Ginoong Jesucristo sa iyang iglesia pagkamakaylapon. Remember mga higalag mga igsoon, ang Kristo ang iyang trabaho, ang iyang gihimo, nag-create siya iyang kaugalingong iglesia. Gi-entrust niya ang pagngalan or gi-entrust niya ang tawag ining pagpanudlo, particularly kanang pag-create og mga formulas sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo nga mao ang founder ni ining maong iglesia, gi-entrust niya dito sa iyahang mga sumusunod. Mabitaw, di ba? Saint Matthew chapter 28 verse 20, ingon si Ginoong Jesucristo, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Unya pagkahuman ingon pa ni Ginoong Jesucristo ang Espiritu Santo, ipadala kaninyo aron magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gitudlo ninyo. Sumot ipasabot ang mag-formulate og mga terms, ang magtudlo mahitungod sa doktrina ni Ginoong Jesucristo o na maghimog mga formulas, kumbaga, para pagpatinaw, pagpasayon sa gitawag og kini nga pagtulun-an niya sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang simbahan. So kanang term nga Catholic, pagpanudlo ka na sa mga disipulo sa mga apostoles nga gipuntingan sa pagtulunan ni Kristo nga ang iyang iglesia makaylapon. For example, kanang giingon ni Ginoong Jesucristo, panlakaw kamo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Nga naman, gusto niya nga ang iyang iglesia ipakaylap sa tibuok kalibutan. Kaya ang iyang objective ang tanang tao maluwas. 1 Timothy chapter 2 verse 4. Iasa man di ang tanang mga tao nga naalang sa kalugar, dili. Naasta ng mga nasod sa tibuok kalibutan. Ingon pa niya, even the gates of hell shall not prevail against it. Subuti pasabot, it takes or it points to time. Nga naman, tungod kay gusto niya nga kutob sa naay mga tao aning kalibutan na kinahanglanaan ng iglesia aron magtudlo sa kamaturan. So, objective ni Kristo nga ang iglesia nga iyang gitukod makaylapon o sumala pa ni San Ignacio, Katoliko nga termino. So, bingon sila nga adi mi mutuan na kay wala man na gilitok sa to ang Ginoong Jesucristo. Wala man gilitok ni Kristo ang pulong Biblia that refers to the Old and New Testament. So buti pasabot mali pud na. Ingon ana ba ang tawag ining tama nga understanding concerning sa pagbasa sa balaang kasulatan? Wa man pud ningon si Ginoong Jesucristo nga kung magtudlo mo kinahanglan na kapitulo bersikulo niya letra por letrang mabasa. Unya anong kanaman nga yung gihimo nga wa man gilitok ni Ginoong Jesucristo? So buti pasabot, kamo mismo nagsupak sa inyong kaugalingong baruganan na kung di mabasa, di tinuod. Pero again, ang tawag ining question, kinsa magyud ang naglitok? Si Kristo ba o si San Ignacio? Objective ni Kristo nga Katoliko ang iyang iglesia. Si San Ignacio, nihimo lang og formula para masabtan ang doktrina ni Kristo, ang iyang kabubuton nga ang iyang simbahang gitukod Katoliko or pagkamakaylapon. Mangingilad gining atong mga amigo nga mga di-Katoliko. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.